Tao daw. Tao daw. Siya nga, anong uban nga, imposible pog tao. Kasi nga, high-tech, dabi ta karon. Kanang bagyo, dili tao nagbuhat, ana, signal number 4, good. So, gibuhat na sa Ginoo para ang tao mapukaw. Kaya ang tao manggod, kung perimeter haya-haya ato kalibutan, nindot kaayo, dili gid ma-appreciate sa Ginoo kung unsa ka maayo ang Ginoo. So, atong pagbagyo dito sa mua or mga bagyong Yolanda or sa nga mga klase nga bagyo nga niagi na, ang tanang mga tao ni sangpit na gid sa Ginoo kay naagoy kuan. Naagoy mga panghitabo nga wala na to gi-expect. Na moabot gid na siya. So, ang kanang mga butang nga gibuhat sa Ginoo, naagyo na dakong purpose o katuyuan sa toa. For example, kanang COVID. Kasi man nagbuhat ana, all things work together ba ya? Diba? For good. So, kanang COVID, or para sa inyo, or plano ba na sa Ginoo, or unsa ba na sa tao, so para sa kuha, all things work together for good na. Kay, pinaagi sa COVID, dagha mga tao nga naga-tanaw sa live pulong sa Ginoo. No, daghan ba yung mga tao ba nga wa na paglaom nangamatay tungod kay way kaon or something ana ang nahitabo. So gibuhat sa Ginoo tungod kay aduna said akong purpose o katuyuan. So ang kanang mga bukid sa may tuyo nga iya nagibuhat ang bukid para ang katong mga tao diha manginabuhi. Diba? Asa may purpose anang langgam. Nagibuhat sa Ginoo ang langgam para maglupad-lupad. Langgam, masahero. Na maglupad-lupad, gibuhat diya mga leon, mga tanang mga animals diri sa kalibutan. Iyang gibuhat. Tungod kay creation na para sa Ginoo. For example, kasi hiling magdrawing diri. Kung magdrawing ka, or sa tawag na, kanang tungod kay imong ibaligya, dapat panindoton gina nimo. No, para dakog halin. Daghan yung mga decoration or something, ma-attract yun ang palit sa imuha ba. So, inana po ang Ginoo. Nga ang Ginoo, gibuhat niya ang tanan o pinaka-the best para ma-appreciate nato ang iyang gibuhat dinhi sa kalibutan or ma-appreciate po nato siya. No, so, ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan, grabe yun ka perfect. Perfect yun kayo, adyo kayo masaway. Siya, how do we know that God created all things? Unsa di ay ang mga butang nga makatuo ta di sa Ginoo. Pinaagi sa iyahang paghimo. Sa Hebrews chapter 11 verse 3, we accept this fact by faith. No matuohan nato ang himo sa Ginoo pinaagi sa ato pagtuo. For example, kasi man nagbuhat aning kuan, building. Siyempre tao. No, tao gyud nagbuhat aning butuo pa baka kay ang tao nagbuhat ani di na kamutuo. Kay obvious naman kaayo. Lisod pag robot mo himo ani. So pinaagi sa pagtuo kanagong gibuhat sa Ginoo nga wala nimo nakita. Ang faith is dili makita nga pagtuo. Once ka na for example, kisa na siya tao. Mutuo ba ka nga siya tao? Ay, nagtuo kay tao, maganda siya. So, nakita nimo ang pagtuo manggod, dili nimo makita. Matod pa sa Hebrews. Nga gibuhat na ang bukid, nituo ka, tungod kay ang Ginoo mo'y naghimo ana. Sa paghimo ana, sa bukid, wadyo ka kita. Wadyo ka kita. So, gibuhat sa Ginoo, ang mga butang nga din sa kalibutan, tungod kay adunay dakong purpose para sa tuwa. Pila ka adlaw? How many days did God create the earth? Pila ka adlaw gihimo sa Ginoo ang kalibutan? Kasi nagabasa og Genesis diri ah. Pila ka adlaw? Ha? Unom og okay, unom kaadlaw sa ika-unom kaadlaw sa iyang gibuhat. God created everything on 6 successive days. His crowning creation was that
of man on the sixth day. Sunod nga gibuhat sa tao. Sa pagbuhat man gud niya sa mga kalibutan. Sa kalibutan di kumbaga automatic na tong mga hayop. No? Mabata ba ko? Dili pa no? Dili pa. So basta nagki-create sa Ginoo ang tanang butang nga nindot perfect. Sunod iyang gihimo ang tao. Where is the record of the creations of man? Asa na ito makita? Genesis chapter 1 verse 26. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato. O babuot sila sa mga isda sa dagat o sa mga langgam sa kalangitan o sa mga kahayupan o sa tibok nga yuta o sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So gibuhat sa Ginoo ang tawo pinaagi sa iyahang dagway. So pangutana, nabay pangit wala. So kung manaway ta sa usa ka butang nga makita nato dinhi sa kalibutan, nakaminos ta sa Ginoo. Gibuhat guna niya tapos imong i-kuan kanang imong i-down or something basta ka nakaminos ka. No? So nakaminos gyud ka sa Ginoo anak may mga pangitan mo dagway oy. Kasama nagbuhat niya ang Ginoo. Kabalo ba mo kung kinsay pinakagwapo sa karakter sa Bible? Kiking. So, kung kinsay pinakagwapo nga kuan kasa idea. Pinakagwapo ang karakter sa Bible. Dili. Arellano. No. Si Absalom. Absalom. Siya ang abot pasig first ka gwapo or kaduha gwapo or basta ikatulog ka to. No, siya ang pinakagwapo, no? Ang karakter sa Bible. So, kung gwapo siya, kasi nagbuhat niya, ang Ginoo. So, kasi nagbuhat na to, Ginoo, so gwapo na ita. No, so, kung manaway ka sa butang nga gihimo sa Ginoo, therefore, nakaminusta sa Ginoo. So, kinahanglan, dili lang kita manaway, maghilom-hilom ra gyud ta. No, hilom-hilom ra gyud ta. Kay gibuhat kada sa Ginoo. How many times is the word create used in the Genesis account and what connection? Okay, sa 7. How were Adam and Eve created? Giunsa day pag-create sa Ginoo si Adan? Adam was created in the image and likeness of God. Asa gikan si Adan? Hi everybody. Asa gikan si Adan? Sa abog. Abo-abog. Ay. Asa lagi ka ng abog no balas. Yuta. So gihimo siya gikan sa abog. Adam was created in the image of likeness of God. Gihimo siya pinaagi sa kanang parehas jud og naong sa Ginoo. No? Pinaagi gyud sa naong sa Ginoo. God formed him out of the dust of the earth, breath. Pagkahuman, gihoypad siya sa Ginoo. Paghoyop into his nostrils the breath of life. So, nabuo siya, nahimo siyang tao. And man became a living soul. Naa siya'y kalag. Kung naa may mga Biblia, ablihe lang ninyo sa hilom, sa Genesis 1:26, or Genesis chapter 2 verse 7, o Genesis chapter 2 verse 21, og Eve was formed out of Adam's side.
Kikuhaan o gusok si Adan. But pagkuha siguro sa gusok, wala po siguro gibutan ito, gibalik, no? Mauna ko na gusok, Adan na, akong himo po kang pero ibalik na po ako. Wala po siguro, pero ipatulog niya si Adan. So pagmata ni Adan, nanay ni sulpot ng babae. So God created man. So pag-create sa man og woman, dito na ang nahitabo ang tanan. Asa man? Sala. Kasi nagbugna sa sala. Nagbugna na naman, nagbugna, no? Pangutana, na yung pangutana diri ah. Why was man created? Nganong gihimo man ang tao? Nganong gihimo ang tao? Man was created for the pleasure and glory of the Lord. Revelation chapter 4 verse 11. Una nga, ang tao gihimo sa Ginoo aron sa pag-glorify sa iyaha. Wala gihimo aron mag-char-char lang na magpakadato din sa kalibutan. So gihimo sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong katuyuan aron mag-glorify nato siya adlaw-adlaw. Atong ablihan atong Bible sa Revelation chapter 4 verse 11. Niingon siya diriya, ang Ginoo og Dios angay kang mudawat sa pagdaig ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw man nagbuhat sa tanang butang. Ang Ginoo mo nagbuhat sa tanang butang, so walay rason nga dili nato siya mahimaya. Diba? Kay ikaw man nagbuhat sa tanang butang o pinaagi sa imong pagbuot, namugna ang tanan. So, unsa may makita nato sa tanan nga naa nato diri sa kalibutan? No, daghan kaayo ang gihimo sa Ginoo usahay, ang Ginoo naghimo sa tanan diri sa kalibutan usahay wala pa kay nato na appreciate ang iyang gihimo. No, kung mulaag ta sa mga bukid-bukid or kaya mag-adventure usahay, dili na ito ma-appreciate or mag-selfie-selfie lang. No? Dili kayo ma-appreciate ang himo sa Ginoo. So, ang ngayon na itong i-appreciate o i-appreciate ang Ginoo sa mga butang nga iyang ipakita sa atoa. O mga butang nga angay pag yun ang ipakita sa atoa nga wala pag yun nato nakita. So, ang Ginoo, daghan sa mga pamaagi, aron, himuon pa yun ka the best. Ang Ginoo, nakahimo man gani sa mga butang nga imposible sa atoa, pero naapod sa mga butang nga ihatag sa atoa is posible kayo. So, wala pa takabalo kung unsa iyang ihatag sa atoa. Ato ang pasalamatan ang Ginoo sa mga gibuhat niya sa to, especially ang salvation. Nag-save ta niya, giluwas ta niya, o gihimo pagyud ta niya. Unsa di ay ang nahitabo, what has happened to the creation of Genesis chapter 1 and 2? Unsa to'y mga nahitabo atong mga gihimo sa Genesis 1 and 2. Na-form naman siya, no? So what happened to the creations of Genesis? Because of Adam's sin, the whole creation traveled in pain. Pasahon na to sa Romans para siya. Klaro. Kasi nakaunag abre. Romans chapter 5, verse 22. At 21 na, say nasa 21, 22 naman naman dali.
Okay, salamat kayo. 3A is Romans. Because of Adam's sin, the whole creation travaileth in pain. Tungod sa sala ni Adan, ang kalibutan karon is nag-agulo. So, nag-agulo ka ng nagkasakit. No, nagkasakit. Hangtod karon na nagkasakit gyapon siya. Tungod kay sa sala ni Adan. O sa pagkasala ni Adan, naana po ni-insert nga another nga Adan. Na mao si Jesus Christ nga nagluwas nato. No, nga gisave ta niya, masking naatay sala before, pero pasalamatan nato nga naa ang isa ka Adan. Isa ka Adan, buot pasabot si Jesus Christ. Nga, ihatag gisave, gihimo ta niya, gikreate ta niya, aron gusto niya ang kalibutan maato ay kanang natay kumbaga stewardship ta niya. Stewardship ta niya. Maong dili gyud siya gusto nga maato gyud ta sa kangit-ngit kay gusto niya nga mausab gyud ta. O gusto niya nga makabaton ta og kinabuhi nga walay katapusan. So, God created heaven and earth. Sunod kita tungod kay ang Ginoo adunay purpose dinhi sa kalibutan pinaagi nato. So gibuhat kita sa Ginoo aron mo simba og modaig sa iyaha. Man was created for the pleasure and glory of the Lord. Pangutana, kinsa naghimo sa yawa? Kinsa mo tubag? Kinsa naghimo sa yawa? Kinsa mo tubag? Tubagan ninyo. So, wala naghimo sa yawa. Tungod, before siya nahimong yawa, himo ba siya piste? Bitaw. Kana piste, kana na, di ba siya mamalikas? Kana na siya, insect ba siya? So, kanas ang yawa is Lucifer pa na siya dati. Siya pinakakuyaw ng angel sa una, si Lucifer. Pero gusto sa Ginoo manggod nga, siya ra, o wala na gyulain. Siya ra gyud ang Ginoo sa tanang Ginoo. Una, si Lucifer, gusto man siya nga mulabaw pa siya sa Ginoo. So, ang Ginoo, wala siya kagwanta, iya gilabay sa kuan, iya gihulog. So pagkahulog, wala ko kabalo kung pila ka porsyento ang iyahang kauban nga nahulog. No, daghan-daghan magpagyapon to sila. Maong kung moadto ka sa mga bukid, mangbawat gid imong balibo. Nay mga kuan dia di man gipanghulog, ang mga bukid-bukid nasa mga tubig, managi-ingon nila nga naay na nagpuyo sa tubig, na nagpuyo sa kahoy, mao na sila. Mao na sila mo ayo ba ato kuan. No, mao na sila. Ang yawa wala gi-create sa Ginoo si Lucifer. Lucifer pa siya, nayawa. Pagka hulog niya dito na siya panagyawa na. So tungod kay nag-disobey siya sa Ginoo, nisukol sa Ginoo, pas kamo sukol ka sa Ginoo, biyaan jud ka. Mong katuyawa nangita jud siya pamaagi para maiyaha ang tanang tao naa sa iyaha. No, so ang Ginoo kagwata nag-disobey man siya, gilabay ang yawa. So ang Ginoo wala na pakialam ang Ginoo sa yawa. Pero ang Ginoo na siya gitagana para sa iyaha gyapon. No. So na mga pangutan na kaysa naghimo sa yawa, wala gyud gihimo ang yawa. Nag-disobey siya sa Ginoo, na-rebelde siya sa Ginoo. No. O kung na mga pangutan na kasi another pangutan na. Kung may pangutan na, okay, pangutan na. Wala? Wala na? Pwede lang pangutan na. Okay. So wala pangutan na atong i-close ato sa Discord, akong gihagi og tanan sa panindog o ako gagi si Brother Edward sa pag-ampo.